everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan kada ugat. O, Tori ay, naikwarta nan. Oy, Hindi mo na kini. oy, ayaw na lang dong. Pauna na lang na ninyo. Salamat kay Manang. Balik-balik o niya dong ha. Kay mingaw na baya ko sa bata. Oo, nang hubin siya. Mo balik mi. Mag-ampo ko. Ngaway da utang mahitabo sa inyong lakaw. Salamat kay Manang. Sige, ako pa rin ipahimutan si Dodong. Ay, pag-amping mo ha. Oo, Manang. Ay, maayos ang pagkabutang na si Dodong na. Dapit yun sa imong dugan. Ako lang yung gibutang sa baby career. Bitaw, mura kag unggoy do. Nga ang anak na magkapyot sa may dugan. Oo, Manang. Sige, Manang. At taragid mi, ha? Ay, pahagkaon ako sa bata. Sige, Manang. Ay, Dong, mukis una si Lula, ha? Oy, ay, di katawa, ha? Di katawa. Ay, sige, Dong, babay, ha? Nang hubin siya. Babay, Manang. Ay, Babay na mi. babay, Do. Kasayo Manila, oy. Nay, nisakay na siya sa motorsiklo. Babay dong! Ay, tuwa na gyud. Sa daklit nga panahon nga akong gikauban sila. Kimingaw na hinoon ko sa bata. Kaluoy, pinigaan taon sa inahan ang bata. Sige na. Sakay na, Ara. Naaman lagi na si Unano. Gida ko siya. Apa ng atong sabot? Ngano? Ha? Nahadlok ka na yun. Nahadlok na lagi mo ng unano. Sibigaw mo na. Lugos manggani na magkadaog og pistola. Maglisod maggani naggunit sa pistola. Wa mo yung hadlokan na niya. Mr. Carpio. Sige, sakay na. Hopin. Sakay na, Ara. Oops. Iyan ka bala ka na ko eh. Weakness lang ako sa malinaw ninyong parag-uli ni Berting Cobra. Basin og maghimo kag milagro. Ano? May kaya ba ko nga makahimog milagro? Uma man tingali, Ara. Sir. Unano. Gunit yung akong atasi case. Duhani ka atasi case. Okay. Okay, no problem. Adiya sa safety nga mga kabot. Kanang usa ka atasi case, mao ka ng akong kwarta. Oh, Huwag ka ng laing atasi, mao ka na ang mga butang. ariglado. No problem. Sakay na. Nisalig gyud og maayo si Mr. Carpio nimo ha? Unano? Ay, yes. Kana tungod kay nakita niya nga, die hard ko nga mulaban kaniya, no? Magtuyok, ni sakay na. Sakay na, sir? Oh. Okay. Ara, manglarga na kita. Labing maayo. Huwag pahibawon ti ka. Nga nangandam sab ko. Ilaom ning akong Amerikana niya ang akong Ingram. Huwag ingon man sa hawakan niya ang akong 45 caliber pistol. Para ba kada kang Herbert? No. Para sa among kaaway ni Berting Cobra. Kung ano naman ugaling. Kana, maugin ka na. Ready. Kinalang ready, gyud. Bintahan magina mangandam kanunay, Mr. Carpio? Wa tamay baw sa panahon? Apan kung magtinaron lang si Berting Cobra, malinaw ng among panaguli. Sugdan dayon ang papahigayon sa laing minilyon nga transaksyon para sa kaayuhan sa tumpundok. Yeah. That's right.
Ugod sa pa may gipaabot ah. Adto na ta. Pero Mr. Carpio, tigalig masuko si Herbert nga may lain kang kauban niya mao si Unano. Ay dili siya masuko eh. Kauban magkatagbalik. Masuko ba ba na siya? Tinood na. Oy. Ah, may nanawag. Mirwin. Kada ta. Kinsa ang nanawag? Ah, timing kayo. Si Berting Cobra. Oh, si Herbert. Hello. Hello, Berting Cobra. On my way nako sa atong abutanan. Ikaw? Padung na sa bako, Mr. Carpio. Good. Ingat ka, Berting Cobra. Hello. Kariyot lang, Mr. Carpio. Yes. Gusto ko babati ang tingog ni Ara. Okay, don't worry. Niya siya sa akong kiliran. Gusto kong makigsulti ka niya. Okay. Nagpaabot ko. Hello, Herbert. Ara, kumusta ka? Okay ra ko. Padong na kami si Dudong. Gimigaw na kaayo ko kang Dudong, Herbert. Magkita na kamo sa di madugay. Kita, Herbert. Oo. Ara. Hello, Berting Cobra. Kisay kauban mo. Ako ra, bunga nga akong anak. Alright. Bisalig ko nimo. While lo ibay, Berting Cobra. Wow, Mr. Carpio. Jay. Kika din managay kita o sakayan. Mao kini atong sakyan padung dito sa Martiniano Beach Resort. Ikaw ang mag-igo, sir. Para siguro nga wa sila igset. Land and sea, butangan na to og tao. Okay, sir. Adto tamanaw dool gayud sa Martiniano Beach Resort. Yes, sir. Alright. Let's go. Hapit na mabuntag. Pero wa pagid mauli si RJ. Asa man ka sila? Wa pa sila mahuman sa ilang special Kay operation. Maris! Diyan na. Nakapalit na kong glabas nga isda. Ato yung tuhon. Aron ining abot ni Bay RJ, makahigop siya sa baw. Nga init. Wa pa man siya mauli, uy. O, wa pa tingali mahuman. Rudy, kikulpaan naman kog maayo. Relax lang. Moingon ka lang, ana. Pero ako dire, tumang kakulba ng akong kibati. Apo lang ta ni Lord. Mr. Carpio, ganang may hunong man ta. Layo pa og distansya ang gate sa Martiniano Beach Resort. Gialinaw ko lang ang palibot. Ha? Unsay buot mong ipasabot? Ako lang gialinaw. Kung wa bay litag nagihimo si Berting Cobra. Di makahimo ni ana si Herbert. Gisiguro ko lang. Di sila makailangan ako. May kagre natuog si Dodong. Ang ning akong gisulog karon. Di sila makailangan ako tungod kay. Nagtapis ako aning malong. Bikamit wag pa naton silbing purong sa akong marido sa bagos palibot. Muhilay ko sa paglakaw ang padawang sa sulod sa Martiniano Beach Resort. Tilimay ko makumbiyansa sa ako. Kinalang ibutan ko sa siguro nga akong kinabuhi. Aliyan, akong ka ang akong anak. Dili lang makita si Dudong kaya natabunan kini sa malong. Ug ang akong armas, ang damon ko sa taan. Buhi o patay, mag-aabot kita, Mr. Carpio. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.